12 ka mga tinunan sa Salcedo Vocational High School sa lungsod sa Salcedo, Eastern Samar nadasmagan og sakyanan. Duha kanila namatay ug usa ang kritikal ang kahimtang. Atong sayran ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Suma sa Salcedo Municipal Police Station alas 11:55 gahapon sa buntag, padung pauli silang mga panimay ang mga tinunan gikan sa eskwelahan. Samtang nagkataong og tricycle nga kasakyan diya sa National Road sa barangay Naparaan, Salcedo. Niaging usa ka pick-up nga sakyanan nga gibanihon ni Manuel Waniwan sa 61 anyos nga taga Barangay Nueve, Giwan, Eastern Samar. Padung ang pick-up sa Barangay Malbog, Salcedo ug gihaagi atubangan sa tunghaan nga matud pa kusog ang padagan. Sa incident report nga gipagawa sa DepEd Regional Office 8 base sa mga pamahayag sa nakasaksi sa insidente, nga kalit kunong niliko ang truck padung sa limutangan sa mga estudyante nga naaduol sa railings. Ang mga biktima nagpangidaron og 17 anyos hangtod sa 19 anyos. Ang mga estudyanteng samdan giilang sa Lady Ann Ider, 18 anyos, Desiree Labutap, 18 anyos, Micaela Raagas, 17 anyos, Mariel Kabugawan, 18 anyos, Reby Garcia, 19 anyos, Bea Amor Macapanas, 17 anyos, Norain Solidad, 17 anyos, Maria Nita Cadisal, 17 anyos, Ninia May Sevilla, Mary Rose Cabiliegan, ug Roxanne Fabiliar. Samtang dead on arrival sa ospital si April Macahito, 18 anyos. Dali silang gidala sa tambalan nunut sa naangkong mga samad sa kalawasan apan gideklarar nga dead on arrival ang 18 anyos nga si April Macahito. Sabi niya na-dip daw siya. Tapos pag ano niya, napaserve siya sa kuwan sa opposite lane. Opo. Kaya napundol niya yung ano doon, yung mga bata. Na naglalakad. Opo. Ang sakyanan ug ang driver naa sa kustodiya sa Salcedo Police. Si Waniwan gipasakaan na ganiha og kasong reckless imprudence resulting in homicide and multiple serious physical injuries. Duha sa nasamdang mga tinunan girefer sa Eastern Visayas Regional Medical Center alang sa dugang medical intervention. Uban ni Clans Gabutin, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.